You're listening to Dili Ni Advice, where Bisaya voices talk about modern society and pop culture. Ako si Klingkay. Ako si Darling. I-share ni na episode sa imong kahadlukan na friend and say, Happy Halloween! Hello! Yes, hello! Kamusta mong tanan? Nagunsa mo karon? Hala, tama. Timurag white lady ang imuhang naong sa stream. Oh! Dapat natay mo na ng sound effects lagi ba? Kuya, kay attention to detail si Koy Blanc, siya hadlok sa mahubsan ng humba. Nag-remind ko sa kumbana. Nag-start ko gluto, siya ang motiwas kay mag-live na mi ang humba basig mahubsan ba. Dapat napay gamay mabili ng mga mantika or something. Mao gani no. Ganahan ko ana nay sabaw-sabaw. Igutom na jud braba ko. Ako pod gigutom man jud ko karon. Pero para sa mga listeners, ato jud ning buhaton una. Sila ang priority. Oh, tama jud ka. Plastikan kayo. Tama jud ka. That's right. Sige, mag-shoutout sa, of course, ato yung pinakaunang shoutout. Wala kay clap diha. Congratulations sa Dili Ni Advice. Ngano? Oh, nga naman. Kay, naana po'y nag-sponsor. Ala ka, congratulations to Dili Ni Advice. Salamat kayo kay Kang. Blank. Ala ka, salamat kayo, Sir Blank. We love you so much. Plastikan kayo. Yes. Di ba Salamat nag-post ko atong ingani ba ipaki-confirm na ko ingani ba inyong ma-feel? Nag-post ko sa Facebook ba for our audio listeners. Nag-post ko sa Facebook kung ingani ba inyong ma-feel pag mamina og podcast. Kana gunay mga picture sa mga friends, best friends niya, ni-appeal ka og kanang kalipay sa ilang picture. Kanang kuan man to, picture sa siguro sa usa ka pagkaunan niya. Na sila picture sa ilang wall na kanang mag-friends nga lami kayo katawa. Nangawag ice cream. Nya na isa nga nag-join. Wala siya plus picture ni join siya ni lingkod ning squat pud siya sa kuan. Gitapara niya ang picture. Murag friends sila ngana. Actually ang anak man ko pag ako ang maminaw podcast, feeling nako friend mi sa nag-podcast. Bitong, bisa ako. Libakon pud nako siya ana man ang mga friend. Kasi giliwak nimo imuhang podcast host. Kana mga ginapaminawan ako nga podcast. Libakon pud nako sila usahay. Ano libakon man nimo? Ano ko lang pangit kay ang audio karon ni kuan ano ba? Wala na pud na. Back to you. Wala na pud na. Inawayon kay laing podcast or pud eta. Dili maminaw man ko pero nako critique ba. Needs improvement. Ay. Mo po. So sorry. Pero ingana man pud mo sa amo balsa na lang man na. Ay mo pag-hypocrite. Dili man na sila hypocrite no awayon man nimo tong listeners. Dili pwede. Ayun na sila gawaya. Bitaw salamat kay sa ato ang donors and sponsors. Thank you so much. Unta managan pa atong sponsors no para pina-update na mo palit amo ang mixer. Mo man gina mo ang challenge kay tungod sa soundboard and sa wala mi mixer. So virtual soundboard, virtual mixer, mo na magkabuang si Klingkay diri og kanang technically challenge ang amuang kuan kana. Technically challenged ang ato ang sound engineer, guys. Pasayloan ninyo, guys. Dili need niya hardware. Dili siya technically challenged per se. Mura siya need jud actual hardware. Kay dili man tanan kaya buhaton nag-stream pa ta, nag-record pa tag multitrack plus naapay soundboard, naapay virtual mixer, nagdungan na tanan og on, guys. Kung dungan na tanan og on imong computer maski pag Mac na mabuang jud siguro na unless kung kuan jud ka kana luoy siya. Anyway, mag-shoutout ta kay Carol. Thank you so much Carol Sandra Smith. Yes, thank you Carol Blaine sa pagbisita sa amo ang podcast last week. Thank you. We got an all-time high in the views. Amazing. And in the downloads sa Spotify. There was actually marag daghan siya pinakadaghan og stream. Ala, amazing. Sikat yun ni si Carol Blank. Thank you so much, Carol Blank. Mamang gabi ni maniha, Giz. Kumusta? Kisa na si? Si Giz. Go. Napadung ang tono. Go. Ay, nga naman na siya. Yes. Mogi na ako
Mo gina zero family. Malalain di kay ko sa video no. Karon ako Ano kita. man? Ano lain ka? Pag ingon ni mo white lady, tama jud di ay. Tama gani yung gani ko mura kag white lady. Okay lang man na white lady man ko. Kaya ang siga sa imuhang kuan. Ang siga sa monitor nako. Monitor nimo. Alright. Ano Thank man you so much white lady. Salamat kaayo. Salamat kay Carol Smith. Thank you so salamat much. kaayo. Uy, naay nag-comment. Naadi ay. Ana si Eden Blank. Ano siya, naka-listen ko ani last night sa in response to sa episode ni Carol. Atong episode na naa si Carol. Ano siya, naka-listen ko ani last night. Maka-inspire ko ayo iyang story. Proves na layo jud ang maabot basta na ay go-getter personality. Lahi ra jud. Basta na ay ingon ana imuhang mindset pa na kanang makuha na ko na. Actually, ako ana gikuha ko dayon ni muna nga personality, tanawa na kuha dayon ko. Hala na dawat ko trabaho guys. Ay, congratulations na to na si Kringkoy no. Ay, na ko'y trabaho guys. Luya mo na. Yes, hello. Nadawat ko. Guys, wala na siya trabaho for almost a year kay nagpakasasa lang na siya sa iyahang richest iyang husband. Nagpakasasa. Ngaging na siya siyang husband, I'm tired. You need to find a job. Ana iyang husband. Ana akong husband. You need to get a job, but take your time. I'll be here with you. I'll support you. Take your time whenever you're ready. Ana siya. Malaka salamat, Gids. Mo na, dugay kay ka nang itag trabaho kay pwede raman ka maski nga kanus amang itag trabaho. Okay. Enabler man akong husband. Di nakatawa ko siya nang apply siya trabaho tapos dili niya replyan ang employer mo ini follow up sa iya guys mo tuwa mo sa ako ang employer ang mo ini follow up sa iya. Hey Kringkoy no. Hey Kringkoy, are you still interested because we about to make a decision and you're not replying. Si Kringkoy ang i-follow up guys employer nga siya ka in demand dili lang siya mo reply. Hindi ko na, yes, I'm still looking for a job. Yes. Ano jud ko? Makatawa jud ko kana istorya na ko sa akong husband mo pang katawanan kasi Kringkoy nang apply trabaho. Dili niya replyan ang employer pagkahuman, ang employer pa ini follow up sa iya ha. Makatawa ko sa mga ingana niya nga, unsa na siya guys. Dili okay basta ako okay naman ko ron. Di okay na siya kay ni-reply naman siya. Mo na nadawat siya sa trabaho kay niingon naman siya pwede na ko. Siya ang nagbuot guys. Ako ba siya o dili? Ako yung nagbuot guys. Guys, congratulations siya kay na siya work. Thank you. Dili gina siya gusto mag-work. To be honest. Mao yun na ihang goal. Dili siya gusto mag-work. Gusto siya magdula lang sa balay. Ang pangarap na ko ay katong landlady god sa Kung Fu Hustle. Ay, Kung Fu Hustle ba kanang to? nag-ana na na mga curler. Katong na ay curler na kanang na sigarilyo. Oy, na. Okay. Gwapo ko credentials, kids. Nakita gid niya sa akong resume na very admirable mo to. Very admirable jud. Hindi man na siya, di lang siya gusto mo reply. Congratulations na siya. At least na siya work. Thank you so much, employer, for being patient with our hiring committee. Thank you, employer. Okay. Napatay, nag-message si Rina Blank. Naghatag siya og kanang suggestion sa topic next time. Dagan na kayo nag-send sa tuwag suggestion. Mao pa, no? Na take note na to ka Koy Blank, di ba? Katong about sa mga katong Only Rice. Ay, tama, no? Katong Only Rice nga maglagot na daw sa iya mga restaurant and mga food establishment kay ginaban na daw kay kanang ang Only Rice daw ang isa do ka cup is isa ka hungit lang. Ngano? Muna giban siya dili na siya pasudlon. Kaloy po na niya. But that's a story for another time. Another time na siya. Tapos si Rina Blank nagsuggest po siya ron. Ano siya pakibasa ra god, please. Message ni Rina Blank. Crinks and Doral na ako'y suggestion na topic kana bitong magreklamo sa ilang mga pares whether dating or married. Parents means their partner, significant other. Daghan ko kailan or na observed na they've been together for years nya karon sila magreklamo or worse sa ubang tao or sa FB magrant. Ay magrant. Magrant mo na. Di ko ganan kanang
Huy, pero daghan ba ako listener na maminaw pud sa live, mga isa hypocrite is dali sige ba grant. Yes, sige ko grant per dili sa akong about sa akong husband, dili personal problem. Akong ginarant kay kanang mga artista ra guys, pag sina po na akong post po, di man mo like. Dili man di ay mo like. Di ba nagyaw ko bag ulang about kang Nick Cannon, kanang mga way ka Mariah Carey. Mga ana ra na akong rant guys, pasagdir ako ninyo pero about sa personal problems mo ninaknak. Dili na ninyo mabalaan, never na ninyo mabalaan mong problem ninaknak. Sikreto ra na tanan na mo guys. Oo. Sikreto ra na siya tanan. Di jud ko ganan ana. Lagi bisa ako. Na daghan kay kog makita nga kanang inguna na sa news feed. Makalibak ka no. Kana ayo mo pag kay free guna siya nga kuan kanang tabloid. Free tabloid na siya. Pero dili na ko i-unfollow kay uy. Ay, ako pod. Nakoy friends una nga nag sa Facebook nga. Okay naman siguro i-share no. Nakoy friends dili man ni about mag-asawa guys, okay lang. About ni siya sa mangga. Kuan kaayo kanang nonsense kayo, nag-away sila silang silingan, gi-post niya sa Facebook ang ilang away ni ang iyang silingan og siya nagatubagan na sa Facebook about ni siya sa mangga nga punuan na natukod sa tunga sa ilang boundary. Kita ko gi-story na nimo sa ako. Tunga sa ilang boundary niya ang bunga maglalis sila kang kinsa daw ang bunga. Uy, anak ka nonsense ang mga kuan, ang mga giawayan. Di ano na sila, nag-battle na sila, nagkumbate sila sa Facebook. Nag-flip top. Nag-flip top na sila dito sa comment section. Nag-awayan din nilang bunga sa mangga. Uy, anak, guys. Lain mangga, ayun na. Guys, ayaw mo pag-anak, guys. Hala, kadali lang. Nabi ako'y nakita nga balita. Naagian lang nako ba? Gipatay niya yung silingan. Gibaril niya yung silingan. Nag-away sila sa punuan nga natumba. Kay pa man mahipos. Hala pa. Gibaril niya yung silingan. Kan asa man na sa Amerika ambot sa ninga. Ay sa Amerika man di abi na ko Davao haduka po. Dili sa laing nasod. So tungo sa punuan nga natumba nga na igo ang iyang silingan, nasuko ang silingan, gibaril niya iyang silingan. Wala kalain pud ana oy. Nonsense kayo. Drive by pa jud. Initag ulo ninyo oy. Mao na ang ginaingon ako. Ayaw lagi mo. Guys, kung init mo ulo dahil ayaw mo palit og baril. Gani dili ayaw mo. Ayaw palit og baril. Maka-enable ang baril. Kung ingon ana na kanaklasing pagkatao niya na kay baril. Dali na lang kayo. Ayaw mo pag lain kayo kung init, kung self-aware mo na init mo ulo. Putong mga tao like kanang dali lang mo dili man dali pero kanang one time big time mo masuko. Or maski pag dili one time big time kanang dali lang mo ma-trigger ba? Ayaw mo palit baril. Gani. Kay para self-control. Ako pag mainit gud akong ulo, akong technique maligo. Makabugnaw og ulo. Tinuod man na. Cold shower. Kanang masapot ko sa akong mga anak, sapot ko sa akong bana, sapot ko sa tanang tao, sapot ko sa akong sarili. Maligo ko. Tama gina. Tama na advice. Kung dili magaling ko maligo kay mukaon. Ay mao gina ako ang mukaon. Mukaon. Ay muha ng kaon. Ako aligo. Sige. Basta ayaw mo pero lahi na siya nga topic for another day na si Rina Blank. Sige. Katong i-take note na nato na siya. Katong gingon niya nga mag-rant sa FB about sa ilahang partner in life or ilahang wifey or husband. Ibutang na to na sa atong pondo. Pundo na siya. Ay, muon na to ng kuan. Alright. Sa uluhan, sa atong nagdilaab nga mga balita. The Fake Ash, nag-trending sa Halloween, nahimong scary labubu. Uy, Britney Spears, gipakaslan ang sarili? Yes. Kuya, bugaan ni Britney Spears. Anyway, si Fake Ash, di ba giistoryahan naman nato ni siya sa una? Nag-viral ni siya tungod kay dili daw lagi ka mo date og kanang way kwarta ko no. Sige raman ni siya ka-viral jud guys. Kamo ma-trigger pod mo. Gani. Na siya mga strong opinions. Guys, ang context nganong nag-viral si The Fake Ash na pod kay na siya video nga gi-publish siya iyang Facebook page na The Fake Ash. Ang context, nila na ako i-play, pero ang context, siya, kanagong na kay friend nga magpa-picture sa imong using your own camera. Tapos, pa-picture or magpa-video din. Pag tanaw nila sa imong picture, pagka-picture or pagka-video,
Moingon sila nga, pangitan ni mo mukuha og picture. Uy, pangit man ko diha. Usaba. Kanang mo ana daw. Bayo ako. Oh, mo ana daw. Nya, ang yang ingon, yang advice, niya to siya unsolicited advice. Kung pangit ka, pangit gyud ka. Dawata. Wag ana ba? Not kuan ni siya kanang word per word verbatim ni akong gingon, pero ingana ang yang pasabot ba? Nya dagan na nga suko kay syempre coming from her, sa iyang kuan. Dili ko gusto. Ayaw na lang, sa iyahang ka ng before and after na lang. Ay, okay, nagparito kay man na siya. So, coming from her nga, klaseng tao nga nagparito kay. Dili ka mo ingon og description, pero ipakita na lang. Ay, nag-describe naman kung yung scary labubu. O gani, gani ka. Pero, dili man ta gusto nga na, guys. Sagdi na siya. O, ginapatulan man gud ninyo. Mudato nagsamot. Nidato siya tungod kay dagan man gud mo react siyang video. Clickbait man jud na siya. Clickbait siya na rage bait siya na klaseng rage bait, yes. The more you react, the more you make her rich. Bitaw. Dato na kayo siya. Tungod lang sa ato mga kuan. Dato na si The Fake Ash tungod anang inyong mga ginapangbuhat, guys. Mapiktuhan man gud mo sa iya, ha. Ayan na mo kapiktuhan. Atik na apiktuhan po yung mga tao diri nga side. Mga ganing ni react me no. Pero actually ako mga friends muna siya guys muna si Fake Ash labubo muna iyang naong sa una. Kani yang naong sa una bagaag kilay oy naagid koy hatred ani nga klaseng kilay ba murag ni Sharpie ay murag pentel pen ba wala lang. Anyway nya mo na ni siya karon. Nag-improve ang iyang kilay. Unya wala lang. Payata niya, onya pagkaman. Ay, dili ta magkuan. Ay, ngano, sige man ta og comment sa kalawasan. Dili lagi ta mag-comment og kalawasan. Di, something that they cannot control. Sagdi lang na si The Fake Ash, guys, kay mo man na iyang panghinabuhian man guna niya ang content. Mo viral siya, mo dato siya. Mo yun niyang main source of income. So, kung kaning dili ni advice, wa jud mi income ani, guys. In fact, dagan kay may investment ani. Alang kami pa hinoon ang naggasto, kami pa ang among time pod pero wala mi problema ana kay ganahan man pod mi ani. Pangarap man jud namo mag-podcast sa una pa ng panahon. Kay ngano? Wala may maminaw sa amo adi. Karon na maminaw sa amo. Pero kana si The Fake Ash, kanang pag mo react mo siyang video, ginapadato lang jud na ninyo siya. Okay naman. But this is my opinion, ha. This is not against her looks or whatever. Pero ako ang ingnon sa inyo is, dili jud ko ganahan sa iyang content. Mao ba? Di ko ganahan. Di ko ganahan kay kuan kanang kabalo man ko nga mo gyud niyang source of income jud. Tas gina-rage bait lang jud niyang mga tao. Tinuyo na niya. Ngayon na iyang opinion ka opinion lang man ako na masking si The Fake Ash kumutubag siya sa ako, mayon po na siya. Di po ko ganahan dili ni advice. Okay naman pod. Magyud na, you cannot please everybody. Tinuod. She can't please me. And? Lang. Sabi na ko na pa kay Sultan. Wala na. Mo lang to, guys. Tama na. Sagdi na siya, ha? Tama na. Ayaw na mo kainit ang uluan na. Doon kay, kabalo ba ka ako mga friends? Sa group chat. Nangasuko. Friends din mo sa group chat? Nangasuko kang Fake Ash? Grabe jud, chat yun nila. Istoryahan yun nila sa Fake Ash. Na malikas na sila dito. Si The Fake Ash yun ang topic sa mga group chat. Kuyawa, good ano. Ingana sila ka-passionate kang Fake Ash. Na-passionate sila, na-affected sila ba? Kaya ano daw, maski daw karon nga rito kada pangit o gyapon. According to them ni dili ni ako ang opinion, guys. According to them, okay ra daw nga, kanang, kung pwede lang daw nga mo kuan, mo sulod sa, ayaw na lang. Ayaw na, dili na. Ayaw na, tama na to. Basta tama na to. Tama na mo. Sagdira na ninyong nung The Fake Ash, sagdira na ninyo yung video. Sagdira na ninyo yung content. Nakoy friend nag-post. Lahi po ni nga friend. Friend sa Facebook. Nag-post siya, gi-block niya. Siya, kaning nga mga, nag-educational post siya. Ano siya, kaning nga mga accounts mo, i-block ninyo para dili na ninyo makita ang content ni The Fake Ash. Di ba? Yes! Okay. May pako, kay di gid siya mo gawa sa ako ang newsfeed. Mo lang to, guys. Ayun na mo kasuko. Okay. Next, si Britney Spears. Gipakaslan niya ang kaugalingon. Ano yung una ni di ay, no? Ay, sa bagay, naman yung mga maski unsaray mahuna-unaan.
Pero kay balo ka no, mao ni ang best case scenario. Iyahang gi-share sa iyahang Instagram. Instagram ang gini iyahang main social media. She married herself. She posted a throwback video of herself in a wedding dress and veil, captioning it, "The day I married myself." Throwback? Bringing it back because it might seem embarrassing or stupid, but I think it's the most brilliant thing I've ever done. Kanusa niya gibuhat? After divorce nila ni Sam. Oh. Ni Sam Asghari. Mao ba ang katuwang noong Atong kwarta? gold digger. Gold digger. I ain't saying she's a gold digger. Gold digger nig. But she ain't messing with no broke. This act, known as sologamy, is a way for individuals to celebrate self-love and independence. Britney has had a tumultuous history with relationships, including marriages to Jason Alexander, kisa man ni wala kailan ni, Kevin Federline, kani ang amahan sa iyang duha ka anak, and Sam Asghari, the gold digger. My opinion, her recent decision to marry herself comes after her divorce from Sam Asghari in August 2023. It's definitely an unconventional move, but it seems to be a meaningful one for Britney. What do you think about this? Unsay masulti nimo ani? Ako tama gyud iyang gibuhat. Feeling na ko she can't trust herself. Everybody used her. Everybody betrayed her. Iyahang sarili lang gyud ang iyahang kasaligan. Bisag iyahang sariling igsuon, betrayed her, used her. Luoy siya. May na lang iyang sarili na lang iyahang saligan. Basta wala na siya kuan mahimo nga di na ko masupport. Suportahan na to na siya. Suportahan na mo na siya. Balag mo yun mo buang-buang na si Britney. Sagdi na siya, guys. Sagdi na siya, guys. Iyaman ang life, iyapo ng kwarta. Wa man siya nakasakit. Sagdi na siya. Sagdi na siya. Leave Britney alone. Gani, leave Britney alone. Gani no. Kaman oy. Oo. Niya kabalo ba mo nga na she made top 6 sa greatest pop stars of the 21st century. Dapat lang. Murag day by day man yata nila nga gina-update ang para trailing ba sa Billboard ba. So nagsugod sila sa number 25, Katy Perry. Ayo sa ni 21st century unsa nang 21st century gani? From 2000. Okay. Okay. So giisa-isa nila. So wala pa siya diri so far. Wala pa jud wala pa i-announcement sa top 5. Ambot nag-announce na ba ang top 5? I'm not sure. Pero top 6 siya. And some argue na dapat top 1 daw si Britney. Top 1 siya? But I don't think so. Dili pod ko ka confirm. Di ko kaingon. Pero definitely one of the tops. Pero nag-argue lagi nga dapat top 1 siya. Pero dili lang pod siguro. Musugot ko mga top 3, top 4 ana. Wala man pod ko kinsa ang top 1, top 2. Si Mariah dapat ang nasa. Di yun na dapat mo baba sa top 3 si Mariah ha. Bantay lang yun yung Billboard ba. Di na siya dapat mo baba. Michael Jackson na sa top 1 or 2. Si Madonna na lang man yun ang wala na ko nakita. Madonna, Michael Jackson o Mariah Carey. In terms of influence maguni guys, dili man ni pahawday. Dili ni siya pahawday, dili ni siya ang greatest pop stars of the 21st century. Murag sa ilang influence ni. Sa ilang difference na nabuhat sa music industry ug sa world. Wala gani ko kailan ning Bad Bunny kisa man ni top 23. Si Bad Bunny katong kisa man ni victim puning Didi pod. Ay mo ba? Nakakita ko pero ambot lang rumor naman to. Mo ba? Na sila video na audio lang ang na sila audio footage na murag gina boom boom si Bad Bunny ni Didi. Ay look ana ay dili ko ana. Ayaw na lang lain man to eh. Ay dili ko ana. Kuan to siya pang true crime to siya nga talk. Dili ko ana. Not for this podcast. No. I can't. My stomach cannot handle. In terms of influence man yata ni, I'm not really sure guys. I'm not really. Kaya ay sige trapo sa imong keyboard kita na wala na ang kuan enter na nimo. Okay, so magsugod ta sa itong main topic. Ang main topic unsa? Gusto na mo og hadlok-hadlok kay kuan man ron Halloween. Ay actually humana ang Halloween kalag-kalag na ron. Pero we're late, but still great. Dili ni advice. Kuan lang ta manguhara ta og mga scary stories kay wala man good ako personally wala man good ko scary story. And it's sad because I want to experience but I never experienced. Wala jud ko na experience. Ako mo share ko sa akong experience.
mo share ko sa akong experience. Nakoy dili mo siya matawag nga paranormal experience, but in my opinion, it was partially paranormal and partially scientific. Supernatural. Ambot. Unsa din ang term pag scientific imong na-experience like scientific. o kanang di ba mo yun sila nga ang sleep paralysis daw is a product of stress. Maraging ana. Pero para sa kualain man gud to siya. Unsa di ito imo na experience? Ako na experience mo ni siya. Natulog lang gud ko. Tulog lang ko. Pero somehow nakamata ko. Ako makita akong bedroom jud, actual bedroom. Unsa ning oras sa? Wala ko kabalo. Syempre natulog ko gabi eh. Gabi eh. Basta kay nakamata ko. Unya, dili ko kalihok. Di ko kalihok. As in dili jud ko kalihok jud. Dili jud ko kalihok. Maski unsaon ako lihok, di ko kalihok. Kadugayan ni vibrate nako. Ma-feel jud nako ang vibration. Ni vibrate ka. Ni vibrate jud ko. Murag nay nanawag cellphone. Ani kanang alarm. Paspas siya nga vibration. Ay na ninyo pansin na. Ay na ninyo pansin na. Apil-apil na po dito rin among audience. Na po siya entry. Sa imong entry. Dali, story address podcast. Ihatag ang mic. Ano mag-apil? Magkagtorya. Ano po siya entry? Butangan niya beat ang akong vibration. Tik-tik-tik. Ano siya. Basta na-vibrate ko. Ni-vibrate. Ni-alarm ka. Ni-alarm ko. Akong lawas yun ang ni-vibrate, guys. Kadugayan, nag-fade out ang akong view sa room. Mahimo siyang white na purple. It was fading. Murag na spotlight na nagahinahinay kog siga, nagapakusog ang iyahang intensity sa light. Na from white to white, then nagagradient siya to white, then purple na ang tunga, then white. Hantod hayag na kayo ako makita. As in. Dili ko kalihok, Lord. Saon man ako ni? Di ko kalihok, jud. Sa akong mind lang na, Di ko kalihok niya. Namata na ka. At some point, nahilihok na ko akong, kanagong umagko, unsa na? Your toe thumb. Uy, guys, unsa English siya? Toe na thumb. Kumagko, gani, ang Bisaya, ana. Nanamoy natunapod sa mo. Kumagko ang toe thumb. Mo gani na ako nalihok to thumb. Mo gani no. Kumagko. Ang kumagko ba nalihok na ko siya? Nakamata ko. Amazing. Congratulations. Nakalihok na ko. Tapos namukaw ko sa akong katapad. Kinsa man daw akong katapad. Mutag na ako. Kinsa man. Sinatan nyo. Nadiha. Apil-apil. Ang umuo din. Gito na ko siya pang. Nagmurag kog na ay sleep paralysis episode. Ay, actually, kato nga tayo mo po kabalo nga sleep paralysis ang tawag ato. It was new to you. Ano ko, unsa de ito? Lain na ato. It's like paranormal activity. Yes. It was new to you? You didn't know what happened? Unsa nang alien activity? Unidentified. Unsa na alien nga? Extraterrestrial. Unsa na alien nga experience? Dili man paranormal? Dili. Supernatural na kanang alien. Gani. Comment doon ninyo kung sa akong pasabot. Wala ko nag-feel nga ghost to. Pero ako na feel mura kog ma-abduct og alien. Kay kana kung murag spaceship nga nagababa. Nga kanang purple yan to nga suga, then white na nagapasiga na habang di. Kanang mura nagukag mag-float. Ay ana ko ma-feel. Ay, Tapos mo to nag-Reddit na ko. Gi-Reddit na ako, gi-diagnose na ako akong sarili. Imuhang gi-search. What happened? What happened to me? Amo to. Sleep paralysis di ito. Di ay ba? Yan yung mga tao nga frequent na naka-experience ani every night. Kaluoy po na. Kapuya na. Di ba sa kapahuay kada gabi na lang ta maging ana. Pero ang common na mo kay vibration. Yung vibration? Na vibration? Katry na ka nang ma-vibrate. Wala. Wala ko yung mga ingon na experience. Baka. Gusto ko makakita o white lady. Wala man ko pakita ay white lady. Sure, gusto jud ka. I'm just freely saying that now because I've never experienced. But siguro once I actually see a white lady, I would say, no, Moingon na siguro ko ana. Pero para sa ko, dili ko ganahan mag-experience ng mga ana. Nga naman jud palis doon nimo mo sarili. Adrenaline. Dili ko risk taker. One of my favorite one of my favorite activities sa katong bata pa ko kay naami silingan
Mo tambay mi aning balay sa ako ang childhood friend. Aha. Unya, ang ilahang naman sila tenant dito, naman sila renter sa ilahang balay. Ang katong mama niya, gara istorya og kanang ghost story sa amoa. That was one of my favorite moments sa childhood. Kanang unay mag-story og makahahadlok. Si kuan na mama ni N. Dili. Oh, sorry. Wala ka kaila. Wala dai ko kaila. Wala man siguro ka kaila. Naay renter sila M. Si C. Mama ni C. Ga-istorya sa amo og kuan. Makahahadlok. Horror stories. Mga dili ingon na to. Ana. One of my favorite moments, Jud. Kanang I can't get enough. Muna karon nagatanaw gina-try na ko pangita ang same nga kahadlok ba. Sa pagtanaw nako sa una og The Grudge, hadlok is tanan, pagtanaw nako Tale of Two Sisters, The Ring. Karon kay nagatanaw ko og daghan kay mga horror. Nagakuan ko. Tanaw ko Smile. Pero ang iyahang jump scares kay daghan. Kay lang I enjoyed. It was an enjoyable experience. It was a one-time enjoyable thing. One-time enjoyable thing. Naman ko yung mga categories sa mga movie. Like, mao ba? Nailami, balik-balik ko na po yung mga, that's a good one-time thing. And napoy ka nang dili na kumutanaw, ana. Mao ba? After. Sa kapangit? Depende. Sa kapangit, sa boring, naapoy ka nang grabe, dili na ko. Mao ba? Intense kayo. Patanawa tayo mo anang grabe dili na ko. Dili ko mo recommend ni mo, Kring. Lain jud kayo, mo ingon jud kag no. Dili ko anang gore. Gore man gud akong pasabot. Ay dili ko anang gore. Pero kabalo ba ka? Nga naman. Nag-comment si Koy Blank. Unsa di ay? Ana si Koy Blank, quote, ako partially, gakaibog ko sa na yung mga third eye or na ay na-experience. Kay personally, wala yun ko naka-experience, butang na ka nang makatuog yun ko. Natoy one time katong photographer pa ko, nag-photoshoot me og mga model sa Pikas Balay na mo. Known na naay gaparamdam diha katong balay siguro. Tingala lang mi in between sa mga pusing-pusing ug kabibo. Nausab lang iyang mood kalit ug nag-request na undang na ta please. Sikin sa ang iyang model siguro. Natingala lang mi nga no out of nowhere na usab ang mood. Pagpakalman na namo og taod, gistoryahan mi niya na while ga shoot daw mi, murag na ay gahunghong saya og kanang murag ni approve or ni admire sa iyang post. Hala na oy. Murag gahunghong og kana. Basig sa isar na sa anyway. Since na pa mi sa balay ato after na storyahan na mi, niduol ako sa kwarto, close na ang door ug nituktok ko murag to validate na naka-istorbo ba mi o gusto ba siya mohawa na mi. Naay ni balos og tuktok na kusog. Kusog kaayo. Og ni undang na dayon mi as a photographer nag-review gyud okay sa photos labi na katong moment na murag uneasy na siya si model. Pero wag gyud taon nakita or unsa bas hindi gyud ko pang ingana. Mao ra to. Thank you for listening. Ay salamat sa pag-share Koy Blank. Cool ba lagi nang naay mo hunghong sa imuha nga ikaw ray makadungog. Si Koy ra dito ba sa likod. Ano? Kana. Lain. Masig ka ng kauban ni mo, Koy. Ang kaning na po siya entry. Gusto ka mo apel sa mong podcast? Dali, be. Kuha naman na siya ka na. Gusto man sila makakita na sa imuha for the final round. Dili, kuan yun na si Koy yun to ba niyo? Kana na siya. Basig ikaw to, Koy. Goni. Pero, kung ana manggaling ang na-experience sa model, basig kuan ka ng ako nahunaan kay basig wala na naibot yung AirPods. Nananawag niya. Nananawag niya kana naganana. Creepy ako doon. Mangita jud ka ng logical explanation ba nung anong naing ana ba no? Sige lang. Some things are better left unsaid. Some things are better left unsaid. Wala man ko inga nga experience good, although kanang ganahan kay kung magbasa-basa sa una kanang Philippine horror stories nga series of books. Taka na. Paborito kay nako na sa una. Ganahan kay kung magtanaw sa mga images, sa mga paranormal images. Kana. I think kanang lain-lain taog kanang scary genre nga na may daghan ba yung kasi klase nga scary movie? Daghan og horror. So, naay gore nga horror, naay ghosts,
na Oo. aliens, Oo. na ay religious, Killer. demons, killers. Ano ni siya, 'di ba ganahan ko og The Ring, The Grudge katong mga super paranormal ba, mga ghost, evil, mga hereditary. Ganahan ko ana. Kana mga ingon na klaseng horror. Ang katong mga kita na kanang Speak No Evil ni James McAvoy, horror siya pero killer man man good siya. So while I enjoyed the movie, murag kuan siya kanang gusto magug ko ghosts. I like white ladies. I like ana. Shutter pa di katong Shutter na Asian kanang uso kayo di ba mga Asian sa una? Kana mga na-twist na mga horror sa unang panahon to mga Tale of Two Sisters. Oo, kana na-enjoy ko mga Korean na mga horror stories, horror movies di ay. Oo. Mura na po to siya og ghost. Kay naamang gyud siya ka istorya pero sa iya hara di itong utok. Spoiler alert. Dugay na kayo ang movie ba? Spoiler alert. Kauwi ba na nila, uy? Uwi yung mga tao ba? Ayoko i-spoil. Pero isabi ako sa yung anak nga tao. Sa una pa tong panahon ha, I changed. Like, a decade. You've matured. Yeah, a decade ago, pag mag-spoil, masuko ko. Pero in the long run, na-realize na ko nga, dili man nato makontrol mga tao. Dili, good. So, kung mag-spoil, sala jud day nako na. Kaya nga nung naminaw ka, wa nimo gi-close imong ears. O kanang dili pod kanang mag-post sa Facebook ba? Wala jud koy mahimo. Di man ako siya makontrol good. You can control your reaction. Or ako mismo dili na lang kung kabalo ko nga nag-trend na nga movie, dili ko gusto ma-spoil, dili na lang ako mag-open og social media. Tama jud ka. Kay para pag magtan-aw ko, bangguman, ako na po yung mang-spoil. Tama ka. Ang ana man ko. Tama ka. Ang ana man na. Sa una, masuko ko mga around 2011s, 2012s, 2013s. Pero mga kadugayan mga 2016, 2018, mga na-realize ako, dili man dyan ako makontrol. Uy, naman dyan tao, ki-spam man dyan. Para sa ako, ki-spam man ko. Mag-post yun ko, i-spoil tamong tanan, uy. Morning na hitabo, blah, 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 blah. Butang dyan ako na. Naman dyan mga white ring. Kapilan ako na awayan. Kapilan ako na awayan. Awayan po na ako, sala ni mo, nag-open kag Facebook. Lain kay kubatasan. Friends pa mo gihapon. Friends pa nga naman de. Good for you. Isog man ta, multo ba gud sa comment. Good for you. Di ta cryptic diretso na. Bitaw. Onya, mamasa taog ka ng horror stories? Dili. Sus, gusto nta kong basaan niyo. Pero sige, dili man ikahadukan. Basa, sige, ako, maminaw ko. Basaha. Ang mismong original poster ba, parehas og experience sa imo, ha? Sige, go. Sleep paralysis. Oo. Ang dili, jud, ako aning basahon, ha? Mao na yung gingon. Quote. Mao na yung gingon. Ang dili gyud nako malimtan nga kasinatian kay katong high school pa ko, mga tuig 2010, 2011. Kami ra duha sa akong lolo ang nabilin sa balay. Ang trabaho sa akong lolo kay pakyawan, kay naaman siya multicab. Naa siya kinahanglan i-deliver nga makina pamawab o kinahanglan siya mo mata alas 3. Giingnan ko niya daan gabi nga mo matapod ko. Kay ako ray isa mabilin sa balay aron malak na ko tanan. Sabay migmata, gitimplahan pa nako siya kape ug giandam iyang pan aron naisulod yang tiyan sa biyahe. Human sa iyang pagkaon, nag-double check pa siya sa iyang karga ug sasakyanan aron sigurado nga safe ug ready to go na. Sa dihang muhawa na siya, nikis pa ko sa iyang aping. Nya nilantaw pa siya sa ako bag umularga kay dili gyud siya muhawa kung dili niya makita nga gilak nako ang gate ug ang pultahan sa balay. Tungod kay kadlawon pa, natuog kog balik sa sala. Pagmata nako kay hayag na pero kalut lang ko dili kalihok ug dili pod makaistorya. Siga akong mata pero dili ko kalihok ug wala ko'y makita nakahadlukan nako. Pero nadunggan ako ang tingog sa akong lolo nga niingon. Say, naglungag na ka? Wala ko nahadlok pero natingala gyud ko nganong nadunggan ako iyang tingog nga ako ra man isa sa balay. Nagtry gyud ko moingon og in Jesus name. Hangtod nakabangon ko. Dali-dali dayon kog check sa balay, gituyok gyud nako pero ako ra gyud ang naa. Wala ko nahadlok ato nga time pero naglibog gyud ko kay gimimik man ang tingog sa akong lolo.
Nagtuo ko basin na ay nahitabo sa biyahe. Nagampo na lang gyud ko ato. Og pasalamat ko kay nakauli ra siya after 3 days nga safe ra. Gisultihan nako siya sa nahitabo pero nagduha-duha siya mo tuo kay daw kulang ko sa tulog. Pareha jud mi na experience, pero wala ko'y nadunggan voices. Di ba napaka isa ka experience nga nakadungog ka og tingog sa radyo? Ay mao to siya. Ay mao to same nakalimot lang experience. kog ad. Di ba ni vibrate ko si mo kag ingon na si Nathaniel Blanc mo sala. Ano siya ting nagana na mo gud siya. Di na vibrate ko. Ya, di ba ang light naga-intense habang nagadugay naga-intense siya. Kadugayan makadungog na ko kana. AM radio. Murag AM radio nga din ako inaudible. Intangible lang ako nun. Inaudible radio voices. Pero wala ko'y madungog na actual jud words. Kaya siya nakadungog yun siya sa iyang lolo gyud. Iyaha gyud daw tong lolo matingog. Pero wala man yang lolo. Hadlo ka 3 days pa ni uli iyang lolo niya. Kulbaan na kay siya. Hala. Wala unsa na kay gikuan. Nahitabo sa kong lolo. Napa ko sa istorya. Unsa man? Kuan ni i-expose na ko si Chester Blanc. Si Chester Blanc, what did you do? Kutay sa ba si Nathaniel Blanc ni comment siya. Ay, unsa naman po? Aside siya na siya comment in real life, guys, kay personal na siya comment diri sa akong kilid. Ning comment pa gyud siya diri sa among live. Ano siya? Ano si Nathaniel Blanc kanang nagtan-o mo og magandang gabi bayan sa una na horror stories tapos sugon ka og palit og sukat sa tindahan sa imong mama. Nakulbaan ka ayo na siya. Gisugo na ka. Sure, oy. Mga memes man na. Si Chester Blanc. Ni share ba siya, i-expose na ko siya. Ato magulang si Chester Blanc. Ano siya nga? Perminti gyud siya ma-sleep paralysis. Di ay ba? Frequent gyud daw na. Kay ambot nga no. Sa kadugayan, kita na mo Insidious, guys, wala. Comment daw, kita na ba mo Insidious na movie? Tiptoe through the window. Uy, mga-copyright na po to. First na ko nakita na scene ba? Manglimbot siya akong balahibo. First na ko na nakita na scene. Insidious ba ang series ako? One of my favorite horror series of all time. Ganahan ko. Si Shagit na, bagong commenter. Si Shagit na Blanc? Si Shagit na Blanc, pa-wash out. Hatag Biko. Naday kay Biko. Wala. Pa-wash out. Mama, may Biko, Brad. Wala, may Biko. I'm so sorry. Pero di ba ang Insidious, kung nakakita na mong Insidious na movie, and I highly recommend you watch it, dagan ba yung kurnihan og Insidious? Dagan og dili ganahan og Insidious, pero ayoko ninyong ipareha ganahan jud kay kog Insidious. It's one of my favorite horror series of all time. In my opinion, this is me, I love it. I love it. Okay? Okay. So, balik ta sa topic. Ang Insidious, guys. May mapatilaw sa sudan, Ang humba, tilawan sa ito. Gutom na ba kayo ko, ha? Wow, lami. Pero, ipahubas pa. Wala na ito, tubig. Wala na isa ba? Ay, no, ipahubas pa. Ganahan kong ni sabaw-sabaw. Bigamay na lang, good. Sige na, please. Saan ka? Magbutlay ka sa ako ang balay. Ako ang balay. Namoy pecho. Anyway, mo ni siya, guys. Di ba ang Insidious na astral projection? Si Kuya daw na astral projection. Ay, ani daw na. Sa frequency ang sleep paralysis, kadugayan, kabalo na siya mo control. Di ba? Sa atong magulang na si Chester Blanc. Tama kaling. Ay, power ang Insidious. Si Shagit na Blanc. Anyway, kana si Chester Blanc, sa kahawb niya, sa ka-frequent niya magka-sleep paralysis, makontrol na doon niya iyang sleep paralysis. Kadugayan, kring mo, astral project do siya. Amazing! Pero, kanang astral projection, guys, lingaw ba na siya? Sa tinuod lang. Kaya man guni mo mulupad, mo gawas sa imong lawas, tapos mo, suri-suri, basdak ba yan? Lingaw-lingaw na siya. Pero never jud daw siya makalampas og diversion road. Ningon siya. Tanawa, ibakrid. Ay, sorry. Sorry. Ibakrid na gula itong group chat. Sa group chat di ito? Ma-amaze ko. Bitaw. Ma-amaze ko. Kaya sorry daw siya. Doon siya pioneer. Sorry daw yung lawas. Kanang lupad-lupad ni guys, ha? Naglupad-lupad Pero siya. dili, daw siya makalampos og diversion road. Kaluoy ba na niya?
Kaya nga no, what is beyond diversion? Ano? Something is beyond. Something is beyond Diversion Road. You know what it is? What? Katalunan Grande. Oh my God! Ako yung nun paunta ba kay Japanese Tunnel? Ay, oo. Uy, Diversion Road naman na. Ay, ba? Abot ta sa Katalunan Grande pa right. Uwi na kayo. Dili do ka pa doon o kuan. Kanalampas sa diversion. Basig maabot do kag mental. Gani. Layo na kayo. Dugay, di ka kabalik. Oh. Mo ba nang netabo sa insidious na bata? Okay, siya kabalik siyang lawas, lain ang nibalik sa iyang lawas. Lain ang ni-take over. Wala siya kabalik lang yun. Ay, wala pa. Wala yung naka-take over siyang lawas. Mo-attempt lang. Gusto lang sila mo-attempt. Gusto lang. Okay. Pero ang bata, na-trap siya sa underworld. Spoiler alert. Mga sikaran, tamo kadugay na anang insidious. Wapa mo kitaan na. Anyway, so muna siya guys. Ang story sa among magulang nag-expose na ko without his permission. Oh my God, you should sign a release. Sign a release. Oo. Kisa pa man ang nay mga mga experience sa Davao City ng mga Davao City. Mga paranormal activity. Kani kay mubo. Diri lang ta sa mga mubo, di kung basag taas. Ayo basag taas. Kamo lay adto sa Reddit kung gusto niyo basahon ng mga tag-as ng mga story. Sige go. Ana siya. Quote, sa akong kwarto, ako ray isa. Someone whispered into my ear, murag murmur. It was at least a 10-second murmur. Alas 10 to sa gabi. Wa pa ko nahadlok kay basin insekto ra or something nga wa ko kabalo. But a few seconds later, na ako'y na-feel nga ni Agi, nilapos sa akong ulo. Init siya. Ang feeling kay mura siyag tubig nga lukewarm pero uga ang nilapos sa akong ulo. The worst thing nahitabo siya tanan while naka-on ang suga sa kwarto. First time nahitabo nako in my life. And I always thought na walay magparamdam, magpakita basta naka-on ang suga. Unquote. Na siya na-feel na temperature change. Pero di ba cold man ang spirits, iya kay init, lukewarm man daw iya na feel. Kwanto siya kanang ang iyang aircon kay kanang way limpi-limpyo. The logical explanation is yang aircon way limpi-limpyo usay buga na ang init ay nibuga nag-init nga hangin. Pero if we want to believe that it's paranormal, then there must be something good. Pero init. Yang ma-feel, dili cold. Kasagaran cold ba? Mo gani chills damas pan. Ano ba? Ano ba yung mga ma-feel cold? Yan ang init iya ha. High blood siya. Ay, hala ka no. High blood. Niinit. Ako kay ma-high blood ko, mainit akong diri oh. Di ba? Oo, muinit itong liw. Hala, pag maintainer na, oy. Maintainer? Saan ang maintainer? Mountaineer? Kuan, kanang tambal ba? Tambal. Kaman, oy. Bibasahon tani isabi, hala, Chester, yung pangalan. Hala, nag-share si Chester Blanc sa Reddit. Chester? Daw, bibasahon na to, bi. Hala, about na sa Diversion Road ba? Ana siya, 7 years old ata ko, grade 2. Sa elementary school dito sa Panabo. Dili si Giguba na ko ang kanang puntod na balay daw sa duwende sulod sa CR sa classroom. Naday puntod sa CR sa classroom? Ngano na may puntod sa CR sa classroom? So to pa ilang CR is na ay yuta? Nice, yuta ilang CR? Sige go, padayon. Basig, abandoned na CR? Anyway. Basig, dili simentado ang CR. Basig, yuta. Yuta, jud pure Basin. yuta. Okay, go. Okay, padayon. Pagkaugma, nasapian akong duha ka classmate. Tas, ma-remember pa nako na ami mga offering ibutang sa plato like candies, etc. Tas, ibutang sa door sa CR kung asa ang naguba na puntod. Tas, gibutangan nila asin ang mga window sa classroom. Maalala pa nako, ginablame ko sa mga parents sa akong classmates. Bata pa ko ato, so wa ra ko'y labot. Haha, dili. Di ko believer og mga ingana. Though, so, IDK. Moro to, yung story. So, naa siya yung mga classmate na sapian. Nasapian daw yung mga classmate. Duha daw ka buok. Uy, na ako'y i-bring up about ana. Babisit. Classmate ako sa una. Classmate ni mo sa una, nasapian po? Perminti siya masapian. Something wrong with her. Something wrong with her at the time ha. Basig, okay na di siya ron. Ay mo pag ana. Ay, kabalo. Kisa na. O gani. Siya to. Ano man ka?
Sabi, mukatawa. Wah! Ano siya bo? Siyempre, ang mga bata, gullible. Ano ba? Kanang, motoo sila. Magsagit-sagit. Ang mga teacher, kay magkuan na, kanang murag ka ng muapil, madamay na mga teacher. Baka siyempre, ipakalman nilang mga bata. Bato ispi po itong ato Pero di na siya bata. Pareha mag-edad. Kaya siyempre, classmate man mi. KSP siya sa unang time. Hapit na siya mag-40. KSP siya sa unang time. Mura rago gato ng ingon ako nga friend nga, mamatay do siya karong February, wamon lagi. Hapit naman po siya mag-40, buhay pa man. Pero, kuan ba ka ng, dili siguro to, sapi, oy. Nabi, pakigugaw god kreng, na ay condition na ba sa psychology na kanang, mass hysteria man siguro na siya. I'm familiar with that term. Mass. Uy, dilit mi doktor ha, basig maano mo nga. Hawd lagi ni darling, hawd jud ko. Pero dili ko doktor. Okay. Unsa man? Na-recall lang nako. Mass hysteria is a type of conversion disorder that involves unusual and uncharacteristic symptoms shared among a group of people. Conversion disorder? What is conversion disorder? Kanang pag nakay makit-an isa nga sigig katawa. Niya matakdan ang isa. Nagod, pakigugaw po, naay mass hysteria na nahitabo sa India man siguro to. Unsa man nilang gibuhat? Kanang, nagkatawa ang daghan kaayo thousands na ay ng mga nangamatay. Mass hysteria cases. In India nga, laughing na... Tanzania laughter epidemic. Tanzania sorry, not India. Okay, go. Laughter epidemic. Naay nangamatay, ana. Kay dili naman makakaon. Kuyawa na, dili na makakaon. Laughter epidemic. Kay kanang takot-takot lang good, like nagkatawa ka, ako katawa na pug ko, nagkatawa tanan niya. Naglast og pila ka days. Sige sila nagkatawa, hanto di nakakaon. Nagkatawa lang sila. Nangamatay kring. Out of starvation. Yes, and out dehydration. of starvation. Dehydration, yes. How did I know that? Where did I get that from? History. Basahon na to sa Wikipedia. The laughter epidemic began on January 30, 1962 at a mission-run boarding school for girls in Kashasha. It started with 3 girls and spread throughout the school, affecting 95 of the 159 students aged 12 to 18. Symptoms lasted from a few hours to 16 days, averaging around 7 days. The teaching staff were unaffected and reported that students were unable to concentrate on their lessons. The first outbreak in Kashasha lasted roughly 48 days. The school was forced to close on March 18, 1962. When it reopened on May 21, a second phase of the outbreak affected an additional 57 pupils. The all-girl boarding school reclosed at the end of June. Kuya, wabaning ano man Nay nangamatay, ana. Kay na-dehydrate o nag-starve. Kay sigirag katawa. So, katong naitabo sa katong Reddit, nga niingon nga nasapian niyang duha ka kuan. Una-una lang itong isa ka bata, sapi-sapi, kay nakadungog lang gay siya nga, na bungkag ang balas di windy. Siyempre, nasiguro siya, I don't know, maybe she's... Open yan third eye. I don't know. Maybe she maybe she heard a story as well from adults. Maybe. Na ayaw mo pangilabot ana kay masudlan mo sa espiritu mo mga anak good. O di syempre nasapian ko na siya niya. Siya best friend, gusto po mo appeal. Ikaw lang ba di KSP sa classroom? Ako po, masapian po ko. Diba? Ay, wala. Uy, grabe, judgmental kayo ko. Pero basin lang ba? Basin. Ako man, Pero basin pong nasudlan. Wala na kabalo. Wala na to ginamak ang mga spiritu. Dili, ginamak na ko ang spiritu. Ay, dili na ko imak ang spiritu, buwang. Ayaw, Dili, dito dyan mo. Masudlan ka. Dili. Masudlan ka na yun karon na. Dili. Okay, next. Basahon na to ni. Daw, kanang pinakadaghan og upvote. Basig na mo yung mga experience po, pwede mo mag-comment karon.
Kay basahon na mo na inyong experience na paranormal. Maski dili good kuan ka ng ghost, pwede alien. Kani. Ana siya. Si Project Blank. Mm. Nami night class sa SPC. Unya ang chairs sa taas na classroom sige move. Kanang tingog good nga na ay naga-rearrange sa chairs. Aha. Pero wala na klase sa taas. LOL. Naapod one time na agahilak while naga-klase. WTF. Naadagahilak sa SPC. Tawan din ang eskwelahan dili ko dira. Batangan man gid ang any eskwelahan kung naadyo mo storya nga tangan na tangan. Ganun. Tawan. Matawan gyud ang any eskwelahan kung naay sige istorya tawan na. Mao ba? Oo, ana man na. Sa bagay. Pwede man ka maghimo-himo og istorya nga tawan ko na diha. Sa una sa elementary school, Ah. kay di ba naama na yung mga sculpture sa mga fine arts students? Aha. Milihok daw ang isa sa mga sculptures. Kisa ingon. Ang mga classmate ra pod. Nang hadlok ra. Nang handlock ra gud. Oh, Unya, gusto man kumutan-aw. Hala nilihok ang isa sa mga sculptures. Nya mo tinisilip ko. Wa man oy. Wa man nilihok. JJ mangay ka. Pwede man kamo sila lang maday pwede makakita sa nilihok. Maski wa kita dapat makakita po ko nga nilihok. Ay nilihok siya. Ana ba? Wala man. Dili wa man nilihok. Mo to oy. Mo na oy. Takod-takod lang man na. Oo. Napadring. Basahon ako ni, one evening, si Ligo. One evening, nanawag akong mama og sister sa ako awal na ako sa among balay. Kauban ako akong asawa. Pagtubag na ako, wala ko madunggan. So sige ko, hello? Hello? Gibaba na nako kay wala man jud ko'y madungog. After a while, nitawag usab akong mama og ate unya nangutana while naka-speakerphone. Mom and sis, hello dong, namulain kauban sa imong asawa sa balay ninyo karon? Me, wala biya kami raman duha nga no di ay. Wala ko madunggan ganina, mauto ako gibaba ang phone. Mom and sis, ay mauba kay pagtawag namo naka-speakerphone mi na ati gulang na babae ni tubag unya ana siya hello sinone. Hello sinone 4 times Ilonggo ang accent. Me, nabuang na wala man kabalo mag-Ilonggo sa among duha. Wala lang, share lang, creepy lang jud kayo kay ako mama ug ate jud nakadungog and still currently living in the same house unya. Wala man naman noon na usaba ha. Mora to. Ang logical explanation tig-debunk jud ko guys, sorry. Unsa man nimo hang logical explanation? Nanawag ko sa akong husband this year lang na. Naitabo. Ay, okay, story nimo na. Nanawag ko lahi lagi mo tuwag babae, nasuko gug ko. Yaw mo. Sino kasama? Sino na? Sino na? Babae. Sino to? Ano siya, sino to ko? Ikaw, sino ka? Nasa ko ang legal wife? Nasa ko ang legal wife. Ikaw, sino ka? Bakit tinatawagan ko ang husband ko? Ikaw, sino ka? Ikaw ang sino? Ikaw ang tumawa. Ako mag-unitawag. Okay, ikaw may nitawag. Ako may nitawag yun. Kung bakit mo hawak ang phone ng husband ko? So kung ayaw ang legal wife, Sino? Pero dili to horror. Kay high blood to siya. Dili to horror, high blood to siya. Kaya high blood ko. Na high blood po siya. Namalikas ko tang ka. Ano ko? Okay sa man ka. Nagbisa ka. Hindi kita maintindihan kay Tagalog ba? Ano siya to? Hindi kita maintindihan. Ikaw hindi ka maintindihan. Ihatag ang phone sa akong husband. Ano ko? Ibigay mo ang phone sa husband ko. Ano ko? Anong husband mo? Phone ko to? Ano siya? Basta nag-away juming duha. Di ba parang na-remember ni mo na nasukugog ko sa imo. Kabalo ka? Gi-end na kong call. Gi-end na ko. Nanawag na po kong balik. Gitawagan na kong balik. Ko, asa day ka? Ano dayon ko? Asa day ka karon? Sako kayo. Ano sinaknak ng limpyo o kuan. Naraman siya sa among transient god. No niya kanang naimo sulod gas. So syempre i-follow up niya limpyo ang nalimpyuan sa cleaner. Kay maabugan man na ang mga maabugan gamay anak god. So, naglimpyo na diri naglimpyo. Kinsa man tong babae? Nangurog jud ko sa Feel jud na ako pa nangurog ka sa kalagot. Okay. Lain ba ko high blood? Kailangan jud ta mo maligo. Dili ba? Nahibla jud ko. Kinsa man tong babae ko? Say babae ma. Kunay babae, nagtubagin sa to. Ako. So naraman ko dali ng limpyo.
So wala pa di guest diha kay basi guest to ba. Oh. Nga nagbutbut og tubag sa phone ni nagod. Na niabot. Ako wala pa diri ano. Kabalo ba ka pang na ini tubag tawagan ta ka babayang ni tubag ano na kuan sa mi back to you nagana pa mi exchange kami sa mga kalalisan. And after a while na realize na murag akong call na route to a different phone number. I think it's like a glitch sa Matrix. Glitch siya sa Matrix kaya akong call na route sa another number. Kuyawa no nada ingon na. That's what happened. She done already had hers. Oh. Mo tong naitabo. No mo nang logical explanation. One na route pud to yang call sa iyang mom and sis na route to another number. I think. I think. Okay. So, naminaw ka, Ligo? Gidibak na po kang darling. Ligo mo, naminaw ka? Oo. Pero pwede manggod nga kuan. Pwede manggod nga tinuod po to nga. Basin ghost yun to. Yatigulang ra ba? One last one. One last one? One last one. One last one. Yeah. Ahang gisubmit ni Week Blank. Ni? Week Blank. Okay. Go. Subdivision, asa ko ni dako at bang namo elementary school. New Year's Eve nag-celebrate. Specific kayo ba? So, ang nagpuyo. Diya karon. Diya sa puan ba na no? O talo mo. Specific kayo yung giingon. Taga-diya siya. Okay, go. Bay, dagan nagmangad to sa inyong balay diya. Okay, padayon. Sorry to interrupt Kevin. Sorry to interrupt her. Okay, go. Padayon. New Year's Eve nag-celebrate with friend ni Daddy na judge and his family. Pagkagabi inidagan mga ate nako pabalik sa balay. Kay naa sila nakita babae nakaputi. Giduulan sa daddy nako ug nakita niya white lady galutang ug walay naong. Pag-istorya niya ngano naa siya diri kalit ra gigukod sa iro namo ug nawala. Pagkaunya naami sa bakod sa balay ug makita namo siya naa sa stage sa school nga gasayaw-sayaw. Dili ko makakita sa dulom pero makita gyud nako siya puti nga hayag gasayaw-sayaw. Medyo scary na. That's a legit one. Na-scared ko. Na-scared ko, ana. My hairs are, you know. Go-scared ko. Natindog akong Valahevo. Hala mga to sa ilang balay. Tanaw na to ang white lady. Si Week Blank at tangimi diha. Mag-imbestiga mi. Sa inyo ang at bang mangka mo sa eskwelahan dool sa talo mo. Wala na, joke lang na week ha. Basing mo tuok ka. Unless mo yung bitaw ling at tumo diri niya libre biko, okay ko ayo. Ay, gusto ko biko ay. Ako gusto ko biko. Anyway, legit to siya nga scary. Kaya nakita man gyud niya nga sa stage sa eskwelahan ngagsayaw. Kasi sayaw. Creepyhan jud ko mga inguna na. Sa to pa, KSP siya nga white lady. Kaya wa may niingon pwede siya mo sayaw. Pero mo sayaw. Pero ni sayaw siya. KSP siya nga white lady. Ha? Buang na white lady? Anay buang. Pero hayag man siya. Siya ang hayag sa ngit-ngit nga stage sa school. Ikaw ba? Nice ba? Ay! Mo ba? Ay, ang buang karon nagdala-dala na dig spotlight. High-tech. Ana daw, dili, uy. Dili pa, uy. Ikaw, di ka mo tuo ka Week Blank. Week po baya ka? Di ba ikaw si John Wick? Dapat mo tuo ka sa mga ka-week ni mo. Ikaw ba? Ano daw siya entry daw? Tagaig Mike. Dali nag-type ng imuhang kuan. Ay, mo type pa siya. Dugay mo na, uy. Last na imong entry, ha? Aning tanaw pag ko ka ng The Haunting of Hill House. Ganahan gid kay ko ato. Ilabi na ang twist. Ako, mas ganahan ko The Haunting of Bly Manor kaysa sa Hill House. Ganahan ko ato. Creepy food ka ayo to. Ganahan kay ko ato. I liked it. Pero ganahan po ko American Horror Stories. American Horror Stories, si Kuan, Evan Peters, Sarah Paulson. Yes. Ganahan ko until season 10, dili na ko ganahan. Daghanan na po na nga season. Di ba mag-deteriorate? 13, 14, 15 naman siguro ang American Horror Stories karon. Tinuod lang, wala ko nagsubaybay dyan. Natanawan ako season 1, 2, 3, dira lang ko taman.
Okay, kadugayan basta manggod i-prolong nimo ang show pugson jud nimo nga murag ang longevity ninyo dapat mag forever ana mapangit man yung quality ana. Kaya ang writers ana mapuga man jud na. Mapuga sila. Mapuga man ang mga writers ana kadugayan. O paminaw mo mga mga writers, Hollywood producers, paminaw. Netflix writers, paminaw mo. O gani. Dapat dili gina-prolong ang mga series kay para ang creative mind sa writer dili siya mapuga ba, dili ma-drain. Paminaw mo kay ing anak baya mi. Motong gwapo ang The Haunting Bly Manor og Hill House. Okay, more every 5 years nag-release. Dugay gwapo gito siya. Nagdugay sila mo release. I really enjoyed it. Mo bitaw nang kanang i-compare lang nako ni sa mga music ba. Pero may good music ang topic kay. Mo maguna ako ang kuan gud hilig. Anyway, mura ra nag sa music guys kanang pag ang artist gud sige release og album like every year. Kadugayan mapangit gud ilang quality. No? Ginapugos nila ilang sarili. Kanang kailangan next year natin new album. Kadugayan mapangit jud. Mapangit na siya. Mo na bitaw nga napansin niyo si Bruno Mars. Mo na ang nasa kong isip. Si Bruno Mars dugay kay siya mag-release og music. Kano sa pa to iyahang last album? 20 Pandemic. Album niya with Anderson .Paak. Niya sa music guys, kanang 2 years dugay na siya. 3 years, 4 years. Nagay kay isa nga 5 years siya bago nag-release na pudug album katong Unorthodox Jukebox to Unorthodox Jukebox to 24 Karat murag 5 years na ba? Dugay. Gina-take niya iyang time. Dili siya mamugos kay gusto niya quality jud ba makonsumo nimo tanan kanta sa album. Ingana na siya. So same lang na sa writers sa mga horror films. Ayon ninyo pugsa nga unsay opposite ni Bruno Mars? Taylor Swift. Mayon tawag bitalik ka ba masuko man ang uban. Nga naman. Di dagan kayo album. Taylor Swift. Taylor Swift. Awa? Every year mag-release. Wala man ko nagapaminaw Taylor Swift. I'm so sorry. Wala po ko nagapaminaw. Kabalo ka ang gina-follow na ko kay Snark sa Reddit. Kana ko mga haters. Mga haters ni Taylor. Wala mang dili mo ko hater. Okay lang, dili ko. Dili mo ko hater. Sagdan naman na siya. Naga-release ko no siya og album every murag paspas siya pero bati daw eh. Paspas. Walay quality na. Mo nang ganahan ko ang mga artist na murag every 2 or 3 years mag-release og album. Quality gyud na siya. Ano mga ana. Nang ganahan ko ana. Anyway, back to the horror topic. Well, kung namoy entry, comment daw. Kaya gusto mo basa og entry ninyo ng mga hadlok-hadlok. O pag-suggest na lang mo og salida bi natanaw na ko unyang gabi ay di man gugukatanaw og salida good kay kanang naamang good si anak nako unya alang nga namang mutanaw og horror nga naa siya. Na ako i-share, na ako gitan-o nga horror film recently. I regretted it. Why? Kanang it's too much. Gwapo man siya pero kadugayan sobraan na siya ka-explicit, ka-gore. Ay dili man ko ganahan ng mga gore. Okay, i-share lang nako. Ayaw ninyo i-search ni nga film ha. Ayaw ninyo tanawa. Di nako ingno na lang title no. Ayaw na lang. Nakoy gitan-o sa una nga film na. Kay kana laging mahilig kita mo tan-og movie. So i-google pa nako na. Niya i-search nako ang summary synopsis mga ana ba. Basahon nako. Niya interesting ana lang pug ko. Tas mo to gitan-on ako. The title starts with C. And it's a 4-letter word. Basta dili lang nako ingnon pero sa mga nakakita na kabalo siguro sa akong pasabot. Lain kay siya nga film kring. As in lain jud kayo. Si Justin Long na. Oh yeah, you already know the movie. Pagkahuman ko nagtanaw ato no, nitanaw gud ko og zombie film para lang ma-bleach akong brain. Pagkuman ato nga film itanong kog Adam Sandler. Nga na siya ka, I don't want that. Unsa man eh? What is this? Ano ko, ha? Naunsa naman tao i-search na hinuon na sa itong mga listener. Niingon man kag artist. Niingon ka og kuan, actor. Artist na no. Niingon kag actor. Hello, Jonah Blank! Ayun no. Dili na nang load na ko kapahumanay nami. Pahumanay nami? Unsa man nga movie? Tanaw gud ko og zombie film after kay ako Adam Sandler. Murag dili ko. I don't like it. Then kabalo ba mo nga ang The Substance is the same? The Substance? Na film. It stars Demi Moore and a new star.
up and coming. Lain siya ay. Ano ko, sa mani, uy, may gani kinakatulog si Nathaniel Blanc. Nakatulog siya, o nagtanoming, duha kay, banding tapang, tano, tag-movie. Ano man, banding tapang, tano, tag-movie niya. Matuog na siya halfway. Natiwas man yun ako. Pangita, nakaingog, mura siya katong film na T. With Justin Long. Lain siya. Dili ko ana. Ayaw, I will never recommend. Dili ko ana. Never. Mutan ko kuan. I don't like it. Pero for some people, that's quality movie. For some people. May mga tao nga mahilig yun GORE. Okay. Mga films. Dili ko ana. Mo tolerate ko og kanang gore scenes here and there. Pero kung kana gyud mismo ang movie itself, dili ko ana. Katong ting film katong starring Justin Long, dili man gyud siya GORE. Dili siya pero lain lang gyud siya. Pero lain lang gyud siya. I can't describe what it is. Basta mura siya no, I don't want it. Murag doomed. Ingana ang feeling sa film. Murag damgo nga nightmare. Nightmare siya. Nightmare horror film. That's what it is. Muna yung genre, nightmare horror. Alright. Tugaya sa entry nyo, giulat pa na mo. Oh! Man, Dugay kayo mga entry. Anyway, unsa pa man imo mga ganahan na horror films? Ambot lang ha. Nitanaw ko og kanang Ju-on Origins. Miniseries pod siya. Bitin man. Wala kay ko nahadlok. So, nagapangita ko karon og mga film sa Netflix. Na-Smile 2. Gusto na ko siya tanawon. Follow up lang siya sa Smile. Kay ganahan man gud ko kanang mga ingon ana good horror flicks. Dili ko gana ng mga gore, dili ko gana mga killer or zombie na klaseng horror. I like supernatural, ghosts, demons. Ako ganahan ko anang movie nga The Right. Unsa man na? Kasi gani starring parang oh my god. The It Right. Stars Anthony Hopkins. Ganahan ko ana. Kisa yan si Anthony Hopkins. Ang bida sa The Right. Ganahan ko ana nga pagka-horror. Ganahan ko na ay religious. Hoy, no ako isa ka ganahan nga horror film. Religious aspect gapon de lang ha. Midnight Mass! Midnight Mass! I like that. Pero killer, manggod to ba? Pero, I like that film. I did enjoy the film. Gwapo siya. Kaya murag bugo day mo. Mao na ang horror. Mao na yung twist. Bugo day mong tanan. No? Ganahan ko atong Midnight Mass. It's like it's quality. Ay, tura na entry ni Nathaniel Blanc. NT. Uy, wala pa ako kadungog, ani. Dugay na ba kay tanya. Karoon pa ako makabasa na. Ade kayong ani. Okay. Basta. From Nathaniel Blanc. Kanang, laagan kayo ko sa una, high school pa ko. Nag-uli ko 1 a.m. na. Tapos brownout kay sige man o brownout sa among lugar. Habang nagabaktas ko pauli na ako'y madunggan ng murag na ay ginhawa. Gibaliwala lang nako pero kadugayan habang nagabaktas ko na agyhapon ang hininga na sound na ako madunggan. Mao nagpaspas ko og lakaw kay nahadlok nako. Nagapaspas pud ang hininga na akong madunggan. Maot to ni dagan na lang ko maayo nakaabot kog balay na safe. Sa paghigda nako na realize nako na kugmura dito nako. Kugmura dito nako ang sound na ako nadunggan kanang dako na kugmo na pag muhinga ka mo produce og whistle sound. Ay nagini siya. Bangit man siya kabanding. Bangit gini siya kabanding guys. Kani si Nathaniel Blanc. Una to yung entry nakatawa mo. I-comment daw ko kung ganahan ba mo sa story ni Nathaniel Blanc. Ito man na siya. Lain man na. Pero nako i-share lang ba? Dili ni horror ha. Ano naman? Nako i-share like recently lang ni mga di ko mag-name names. Loipod. Mga recent 3 years. Nako nakastorya. Wa nagud siya kanang in our 30s na jud mi ani, mid 30s na jud mi ani nga time or early 30s di ay. Nagistoryahan ni mi. Dili man gud kay mi close, dili mi friend ba per se. Murag
Kaila lang, anak good. Istorya na imin niya, na siya kugmo ba? Yan na siya kugmo ka ng makita good. Yeah, every time, maulaw ko mo ingon kay dili man good me close. Kay kung close me, siguro I can comfortably, kay, kuan man good ang kugmo. It's a weird thing to call out ba? Like, nakikugmo. Maski sa friend ni mo, mismo friend ni mo, medyo mataha magani ka mo ingon. Kay, ang kuan man gud kanang kugmo man gud mura ka kanang I can't believe na I would have to be the one to tell you na kay kugmo. Na makita visible ba kanang every time mo hinga. Every time mo hinga kay one. Pero kanang babae ba siya niya kanang syempre kanang respectable na babae ba kay kanang nako respeto jud sa iya mo nang dili nako i-name kay di pod mi friend dili mi close kay kung close mi i-mention jud nako na siya diri pero dili man gud mi close basta kanang pag magstorya siya kung time mo inhale siya mo ana po ng kugmo niya pag mo exhale mo ana po. So pero nabi time nga naman jud ay mga apan no. Naman. Na time na kanang nagstorya ko si mo na dai ko kiki. Nakita mo nga. Di na ko mabantayan ana pero makatawa lang kay animated man gud. Animated mo. Di kay ang kiki man gud guys. Di man gud na siya mag wiggle or unsa. Ang kugmo man gud. Wala siya. Tapos, kuan na siya guys kanang 30s na mi ato. I'm sure Nana may buot. Bitaw. Wala dili ba kay katong bata pa ta na may dagantang makitang kugmuhon si punon. Natural na sa mga bata. Oy, elementary pa ko, na ako'y gikuhit ba? Kanang gikuhit na ko ayang ulo. Elementary ko, grade 4 or grade 4? Grade 6 ko ato. Grade 6. Gikuhit na ko siya niya, ulo akong naana ba? Pag nataas ko pa ko nag-nail cutter siguro, pag anak nako, nakapulit ko kuto ba? Nasangit siya sa akong kuko. Isa na siya sa akong unforgettable moment yun nga. Core memory. Core memory na ko na nga. Every time makita na ko siya in our 30s, makita na ko siya sa somewhere, like babalitaan ako siya or what. Ako memory kasi kay Mojo na siya itong nakuhaan akong kuto pa itong grade 6 ko. Pero normal na siya kay bata pa man mo. Grabe po kung hantod pero katumang gud akong ingon nga kasturyan ako nga babae nga. Respectable siya nga babae ba. 30 plus na mi ato. Nya naagi po ga animated. Dili man gud kay I don't know, dili ba ka ma-self-aware kung nag-animate nga kugmo? Di ba dapat ay kung mulihok siya like di ba imong skin cells as an organ, you can feel it. Ma-feel man na nimo, di ba? Kanang naaga ni kay mga buhok siguro, ma-feel man na nimo sa imong naong. Kanang labi na pag animated gani no kay magkuhit-kuhit sa imong balahibong ganan. Dili din na nimo maamot lang. Mo ni horror gyud ay. Unta di na may tabo sa kuan. Bitaw no, hadlok ka gyud ana oy. Hadlok gyud ko ana ba kanang naadi ay ko something sa akong ilong, labo nag-animated. Dili ko ana. Mo na nga. Pero kuan na siya guys, kanang si Kuy. Si Terrence Blank. Unsa day? Nakatawa siya nakatawa siguro ni siya sa story ni Nathaniel Blank. Kuya was atong change topic oy. Si Kuy ba makapanamin man sa takadiyot. Uy, pero normal naman yung kugmo. Walay tao nga walay kugmo, grabe. Masking si Keanu Reeves dahil kugmo. Kanang nigawas ba niya animated? Uy, muray katong bago lang ba? Nakita na ko sa bago lang gani like 1 week ago, like
kay bago pa man gud nahuman ang another season of Love is Blind. Ambot na share naman gud ako ni sa previous episode na to no, sa last one of our last episodes, previous episodes. Na bagong season ng Love is Blind, di syempre at the end of the series, sa pinaka-last episode na dyan ay finale. Mag-reunion silang tanan. Ang reunion guys, kay ang ihang suot kay kanang sino na plunging neckline, tawag na dress. Unya lain kay kog batasan no, lain kog batasan mo ra kanang kuyo kay kog attention to detail jud sa mga tao or kanang observant gyud kay ko. Kay napansin ako nga di man ka makabra. Basta mag-plunging neckline. Kay plunging man neckline, so dapat walay bra para aesthetic. Pero na kay katong silicone nga pang plak ba? Pang shape. Dili man pang tabon og nipple para dili mo turo sa imo manudlo. Pwede manudlo. Nahug mo na. I know. Nahug niya. Nasa yung tiyan. Ay, makita po ng iyang tiyan po. Ano siya ka-plunging. Niabot sa tiyan. Niabot sa tiyan ba? Ang iyang silikonas tiyan. Ang ako pasabot ba kay, di ba skin man po na lato, ma-feel man na nimo kung nahug or what? Ambot basin lang ka nagka-anxiety or nervous ba siya to kay syempre live man na nga event ng reunion sa show. Pero silicone is a big thing. Like, kuan siya, murag, ang iyang kadako ba kay kanang murag og kutsara. Ya mo mahog na madusin mo tiyan, ma-feel guro na nimo. Ma-feel na nimo, Pero dili lang nimo matagad. Nasa yung tiyan, nipilit dito. Habang nagastorya siya, gahilak siya. Siya, interview siya ni Nick Lachey sa 98 Degrees. Kay muma na siya ang host. Diri napilit. Ako, nabantayan ako. Nahuhog naman na yung silicone nga covering sa iyang kuan. Kanang tudlo-tudlo. Sa iyang nepo. Mo lang to guys. Uy, manawin, dili na horror atong story. Di naman di na horror. Oy, mag-watch party ra mo sa inyo ha mga balay. Mananaw ta ninyo og horror. Kaya mo na ito ang tradisyon. Sige, magtanaw ta. Say gwapo ron, mananaw do tabi. Mo ganino. I don't have a phone. Ghost lagi. Unya na, Dobby. So, kuan. Basta, mananaw ra taron. Mananaw taro. Sa itong tanawon, something ghostly. Gusto ko ghostly. Okay. Lingaw-lingaw lang na siya. Do we buy popcorn or something? Yes, please. Chicharon? Yes, Fish please. cracker? Yes, please. Okay. I would like some, please. And you want a boowo? I would like a boowo. Good. It's Friday, innit? Sige na guys. Salamat kaayo. Mag-outro na ta. Okay? Vote in the poll! Naamoy paranormal or supernatural experience? The answer would be yes and no. Ako na kay no. Kay dili man day ko pakita ng white lady. Ako kay katong sleep paralysis ako, I will not consider it a paranormal activity. Maybe alien something. Paranormal ng alien. Dili ko sure unsang term pag alien imong ma-feel sa experience. I feel like I'm gonna be supernatural abducted. na lang. Supernatural. Sure. Ay, katong paranormal activity na movie ba when it first came out of the theaters? I don't like that kind of movie. I loved it. Kana motion sickness ko. Nope. Dili man kaayo to siya, No. Ay, kuan ba to siya? Yes, it is. Pero nalingaw jud kay ko ato. No, I don't like it. Even Blair Witch Project, dagan kay cult fans, I don't like it. ng Blair Witch Project. I don't like it. Malipong ko na. Pero arang-arang tong paranormal, kay na may CCTV. So, murag mapahulay imong naong No, I don't like anything that will make me sick. Basta na-enjoy ko ato. Unya, apparently, na ato yung mga sequels. So, I don't like it. No, it's not for me. Unya, ang pangutana! Right. Na may paranormal o supernatural experience. Na may paranormal o supernatural experience. Pag-comment mo sa Facebook, Spotify, and YouTube. Kung nalingaw mo, please consider sharing this episode with your friends. Unya, pag-subscribe na lang po para ma-notify mo sa mong latest episodes. I-search lang sa imong paboritong podcast app, dili ni advice. Basig na amoy mga topic suggestions or questions, please reach out to us. Don't worry, submissions are anonymous, dili mo mailhan.
To submit your stories to advertise or sponsor for the show, go to dilimeadvice.com. Again, that's dilimeadvice.com. Guys, please share this live. Uy, unsa man mo? I-share na ba? I-share among live ba? I-share among live ba? Salamat usab kang Tear Blank. Thank you so much, Tear Blank. Thank you. Thank you kay Koy Blank Pod sa pag-comment. Thank you kay Shagita ng Dilim sa pag-comment. Ay, tibuok. Pero sagdi lang, dili man na niya real name. Sagdan lang na to na siya. Si Jonah Blank. Si Jonah Blank, thank you. Si Gids Blank. Si Gids Blank, thank you. Si Nay mga ano lang, like lang. Ay, si Carlo Blank, thank you. And isa pa man. O share pod mo. Share. Oh, para ma-expose mo sa inyo ha, mga friends nga. Ay, mo din mo ang ginapaminaw. Oh, bukian ni mo eh. Ay, kana di mo ginapaminaw na podcast? Cheap ass podcast? Ano, di na inyo ginapaminaw? Kuan man na, uy? Pang masa? Oh, pang pobre! Dili, uy, ikaw, pobre po kang. Magbuot tayo mo sa ilahang ginapaminaw. Oh, ayaw mo pagbuot. Inyo ba din ng earphones? Gani, inyo ba din ng dalunggan? Inyo ba din ng cellphone? Kuni. Okay, bye! Thank you so much, Thank you so much. Kay gutom na ko. Bye-bye! Bye, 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 bye. Bye, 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 bye. This is for my people who love any advice. Your best friend, your baby, your man or your lady. Put your hand way up high. We will never say bye. Friends and cousins. This is for my people who lost their grandmas. Trying to the sky. 'Cause we will never say bye. Bye. I never knew I could hurt like this. Every day. I wish time goes by. As soon as you reach the better place, say I'll give the world to see your face. Make a land to you. The hardest thing to do is say bye, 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 bye. Bye, sabak na kayo may bye, bye.